Grabe ka init niya kahapon mo kalit naguluan. Ay simiipit kita ni kid. Wala ko gini mga balagyan dito sa nila yun. Kay galain na pala kahapon. Balagyo, mabalalig na sa lagi. Uli na siya balik eh, biglayan ng panahon. Nagunay dakop sa pier. Nag-isanom dahil ni Musa. Kani? Oo na. Gisano po mo rin. Isanom mo. Ilahay na po kwarta sa white pool. White pool pali boss. Oh, white gold eh. Basta kung di natin nasulong kayo mo, gihimo na bang building niya nakita? Parang pagigama na po na gano'n dito. Okay na, yun na rin. Mga man eh. Grabe pang warta white gold eh. How did sila kalihukan ba? Sus, ulti vulcanizing boss oh. Ay, Sus, may paunta to. pagbundo pa tingnan na yan. Makabaw na taon sa asa niya. Kasunod, anak na. Makabaw rata ng lugar. Oo. Hala na sa lunog kaya na bumbiro. Agoy. Ay. Naman bumbiro na sa lunog siguro. Ata dire sa Robinson Galleria. Gikural na dahil mo sa inyo. Ha? Gikural na itong white gold karaan. Aw kani? Kani. Aw kana? Gibungkag ng building Oh, eh. nade. Robinson na Galleria oh. Ari agi sa maning Big up din sa una. Isla Katupangi. Ada diri sa Isla Katupangi. Malibot man kita niyan tibok Cebu ning mga panahon na gid. Masulito ta ani sa mga agihanan nga pasikot-sikot diri sa Katilingban. Dili ka alay ni balata. Lahong pinsoy o singan ni Chinatown. Yung temple. Temple of Lea. Temple siya, temple ng sa Temple. Juan. Tawis Temple. Sa man diri dapitan eh. Hero. Mao na ni Tihiro de. Hero niya dia Villa Gonzalo. Na Tihiro jud. Night market pero adlawan man kay day market.